and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Bulawanon ang panahon, Regina. Gusto na kong masugdan na ang ritual sa paghalad o pagpatay niya ng John Carlson. Kaya naghinam-hinam na ko sa pag-inom sa iyang labas nga dugo. Matuman halangdong Master and Chief Devon. O ganiharang andam ang halaran. Moderitso na kita sa inyong halaran din eh. O Master Devon. Mga gwardya! Madam! Kuhaan na ninyo si John Carlson dito sa iyang himutangan. O dadaan na ninyo siya karon dito sa halaran. Matuman, madam! Madam! Maselo ako. Ako ning sayo. Ako may nakaigo ni diktanan. Ay, nagmasulang imong kaugalingon, Jess. Ni anak ni. Mga batay na tayo na dyan. Kung dili pa kumuot nga mamatay. Salig lang sa Diyos, Jess. Misaling ko niya. Ug nagtuo ko nga dili kita niya pasagdan. Nining atong kaintang. Iya ka nagpasalig. Nga kung musangpit lang ta sa iyang nga. Di gayud niya kita pasagdan. Mahila yung mga gwardya na piabot. Ayaw lalaki sa lahat. Okay. Diyan, In the name of Jesus, ikaw may bahala ng ginawa. diyan ilang kakuhaon. Danon ka kung nila sa laran. Diyan! Diyan! Sa inyo buhato na. Diyan! Buhay ko! Buhay ko! Ayaw niyo sa gilapti utang buon! Ayaw niyo siyang dana! Diyan! Diyan! God, no. Gusto kayang kulpa sa kundukan. Unsa na kaangkahit ng karoon ni John nga nakuha sa mga sakop sa organisasyon. Si Bro Jack, Saba, huwag pagkin manawag. Jones, ganina na ba ka nagpasok-pasok niya? Noon sa mga? Ha? Wa man. Wa. Excuse, Police Officer Jones, please. Yes, sir? Jones. Si Matt, ni Asia. Lavelle! Sa imong tuyo, Matt. On duty pa ko. Oh, wa ka ba rin mahibaw sa nitabo ni Chan? Ha? Kung sa'y, kay nga no? Nausa mo dahil si John. Gikidnap sila si Jan o Gislin. Unsa gikinap? Tinood kang wa masayot. Na-report na kinis kapulisan. Kani, may mga pulis nang nag-follow up nining hitabo. Kung may mga pulisman nga nasayod o may follow-up ni hitabo, dili ka na sa among station. Clav, nagkinahanglan sila si Jan o Gislin sa atong panabang. Matt, Pag tinabangay ta, kinahanglang maluwas ta sila. Kaya kasiguro kong namiligro yun ang ilang kinabuhi. O nagtuo kung dili sila hiabdan o ugma kung dili na to sila maluwas na nahigayon na. unsa? Bubuhat ko kuno siya ako matabang nila. Ikaw, unsa imo ikatabang? Dili ba may mas ikatabang ka kay kanako? Kavil, Kitutukan ko niya maayo. Oh. Asa ka naman, Matt? Matt! Wa siya mamatik na ako. Ugto ka. Hapit na lang paluparal ang sa kakusog sa iyong papadagan. makapaduda ang mga sinultihan ni Clavin nga rin ako. Mura pagtun na siya hisairan bahin ako sa akong mga sekreto. Naipaw na ka siya. Nga usa ko kasakop sa organisasyon na Lighters of the World. Shit! Shit!
Usa kining dapitan nga inyong ginaldan ako. Nganong may daghang kandila nga dilagkutan nga nagtuyok sa palibot na ang murag lamisang bato sa tunga. Iya ka sa mong halaran. Kung sa hilaran. Hida. Ayaw ko niya pita! Dalianin niyo siya, Gapos! Gapusang iya mga kamot ug tiil nga pinadupa og pormaha og ikis aron sugda na ang ritual sa paghalad kaniya. Usa? No! No! Dili ko! Buhi ko ninyo! Buhi ko ninyo! Ayaw paglugnos! Kuyapan ka laging kitsapang tagong. Naaraman di ay nang pagpakatug kaniya. Okay, dalianin niyo siyang pahimutan kay sugda na ang ritual sa paghalad kaniya. Nagpaabot si Chief Devon. God, pasilang ibuhatin siya. Asa man nila siya dadaan. God, please, tabangi mi. Ay, kinala ba kapag ito kong kaagi nga makulpan kining ilang pagkapas na ko. Ining lingkuranan o pansalig. Agay, sakit sa mga kamot o pulso. Maglisod kong tangtang ini. Igawas ka hukot kay kining ilang pagkapos na ko. Agay, alambre pa kitang ilang kikamit. Ako gipapasal inihitabo. Ako yun. Kinsay mo katabang na mo. Kinsa man. Tabang! Ana, napahimutang na sa batong halaran ang lawas ni John nga napurma og igis. Ug dili na siya makalingkawas niya ng iyang kahintang. Kay ang iyang tagsa-tagsa kakamot ug tiil gigapos sa matag kanto sa batong halaran nga gilibutan og mga kandila. Human sa atong pag-ampo pangaliya sa hari sa kangit-ngit. Kinahanglang maulian siya sa panimuot. Dili mahimong paggaso ng iyang dugo nga wasi panimuot. Isahod ang iyang dugo sa kupa ug atong banos-banosan sa pag-inom. Sama sa naandan tang buhaton kung may tao kitang ihalad sa atong giilang Diyos. Matuman, halangdong Master o Chief Devon. Apan sa dili pa nato paagason ug ihalad ang iyang dugo, makikhilawas ka una ni John nga hubog ibabaw sa halaran. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!